Nadakpan na sa kapulisan ang usa ka most wanted person nga taga Barangay Luok, Dakbayan sa Danau nga giilang top 9 sa regional level, top 3 sa provincial level ug top 1 sa city level atol sa operasyon sa kapulisan sa miaging gabii sa Barangay Poblasyon, Carmen, Cebu. Ang akusado nasikop sa hiniusang operasyon sa Danau City Police Station ug Carmen Municipal Police Station tracker team ubos sa direktang pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Henrix P. Bancolita, hipis sa kapulisan sa Danau. Bitbit sa kapulisan ang warrant batok sa akusado nga pinirmahan ni Honorable Angeline Asdilio Bascun, assisting judge sa Branch 91, nga nalatid ang tulo ka mga kaso sa akusado. Ang qualified rape walay piyansa, qualified rape through sexual assault nga dunay piyansa nga 200,000 pesos, lascivious conduct ubos sa Republic Act 1716 nga gitugutang adunay piyansa nga 180,000 ka pesos. Ang suspect anaa na karon sa kustodiya sa Danau City Police Station alang sa dokumentasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.